adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 11 sa bulan sa Abril tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 12, bersikulo 1 ngadto sa 11. Unom ka adlaw sa wala pa ang kasaulugan sa pagsaylo, miadto si Jesus sa Betania diin magpuyo si Lazaro, gibanhaw niya. Naghikay silag panihapon alang kaniya ug si Marta maoy nagsilbi, samtang si Lazaro usa sa mga mitambong sa kananan uban kang Jesus. Unya si Maria mikuhag pahumot nga may gidaghanon nga mga tunga sa litro, mahal kaayo kini ug hinimo gikan sa lunhay nardo. Gibubo niya kini sa tiil ni Jesus ug unya gipahiran ang iyang buhok. Ang tibuok balay na lukop sa kahumot, sa pahumot ug usa sa mga tinun-an ni Jesus nga si Judas Iscariote ang magbudhi kaniya miingon. Nganong wala man hinon ni baligya kining maong pahumot og 300 kadinaryo aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabus. Gisulti niya kini, dili tungod kay naluoy siya sa mga kabus, kundili tungod kay kawatan siya. Siya manggod maoy gipiyalan sa puntil nga sudlanan sa kwarta og nabatasan na niya ang pagpangawkaw niini. Apan si Jesus mitubag, pasagdi siya og ayaw idili kaniya ang pagtagana niini alang sa adlaw sa paglubong kanako. Ang mga kabus kanunay ninyong ikauban, apan ako dili kanunay uban kaninyo. Sa laing bahin, usa kadakong pundok sa mga tao ang nakabalita nga si Jesus didto sa Betania. Busa, nangadto sila didto, dili lamang tungod kang Jesus, kundili aron pagtanaw kang Lazaro nga gibanhaw ni Jesus. Tungod niini, ang mga kadagkuan sa mga pari naglaraw sa pagpatay usab kang Lazaro. Kay tungod kaniya, daghan sa mga Hudeo ang namiya ug bituo kang Jesus. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daigon ikaw o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit nun namong amahan, sa among pagsulod nining trabahuan, among gidala ang imong presensya uban ka namo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mauna-unaan, ug mahukman sulod nining adlawa. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi, nining bagong adlaw, nining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte nining ang grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa paghimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog. Aron sa ingon, bisan sa pinakagamay na mga kalampusan, maghahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlawa. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay o panaghigalaay. Huwag kamugaway o kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami ana sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasing o paglaom, dasiga kami. Himuha nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini, makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay o pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlawa. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoyanan, among nasod. Himuha nga magmatidud-anon kami sa pagtagad
ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabuot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. Ug Ginoo sa among pagbiya ining lugara, tagai kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug pinuy-anan nga naong ta sa mayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat, ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.